Miabot sa Zamboanga City si President Ferdinand Marcos Jr. kaganang buntag Setyembre 19 aron pangunahan ang distribution sa premium quality rice ngadto sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4 Peace beneficiaries sa iyang pagbisita sa National Food Authority kon NFA warehouse sa San Roque. Isip tubag sa saad ni Marcos Jr. sa inisyatibo nga mas daghang intervention ang ihatag sa katawhan luyo sa nisinating economic crisis. 1,500 ka mga benepisyaryo ang natunulan og bugas. Ang gipanghatag nga 42,180 ka sako sa smuggled nga bugas, balor 42 million pesos na sakmit sa Bureau of Customs Port of Zamboanga atol sa raid sa usa ka warehouse sa barangay San Jose Guso niadtong Biyernes, Setyembre 15 ning tuiga. Na turnover sa Department of Social Welfare and Development Office kon DSWD ang mga bugas alang sa distribution ini sa mga benepisyaryo sa rehiyon. Suportado ni Mayor John Dalipe ang kampanya ni Marcos Jr. batok hoarding ug illegal importation sa bugas. Busa ang ipasalamatan ni Dalipe si Marcos Jr. alang sa pagpagawas og Executive Order No. 39 nga nagmando sa pagpatuman sa rice price cap sa tibuok Pilipinas. Atol sa programa, nanguna sab si Marcos Jr. sa pagpangapud-apud ug nagkadayang mga assistance gikan sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ug Department of Labor and Employment ngadto sa nagkadayang farmers ug fisher folks associations sa syudad. Ito ang mga nahuli ng ating customs. Nakita nila, inimbestigahan nila na mabuti at nakita nila na mayroong ganitong klase. Ang lahat-lahat dito sa nahuli dito ay 42,120 bags. Tama ba yun? Yes, 42,100 bags ng ganito. Ang mga benepisyaryong miyembro sa 4 Peace gikan sa Barangay Kasanyangan, Rio Hondo, Marique, Santa Catalina, Baliwasan, San Jose Guso ug San Roque. Matag usa kanila nakadawat og usa ka sakong bugas nga tag 25 kilos ang sulod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.